So mga igsoon, mao ni ang kinabuhi sa mga pastor, mga alagad sa Dios. Ang pagtunga sa mga kabukiran, pag-adto sa ministry, bisan unsa ka angaton, ug unsa ka lisod ang dalan, ug unsa ka kalibunan. Atog yung adtoon, kay adunay mga kalag nga naghulat sa pulong sa Dios. Ang Dios maayo kaayo sa atong kinabuhi, muna nga kita nga mga alagad sa Dios. Unsa man ang ministry og tahas nga gibutang sa Dios, atog yung pangayoon ang kusog ug kaalam nga maadto gyud nato ang maong ministry bisan unsa kalayo. Tungod kay nasayod ta nga nagyon ang Biblia sa 1 Corinthians 15:58 nga pagkugi kamo sa imong pag-alagad ug niining paagiha dili makawang daw ang atoang pagkahago. So ang Dios ray bahala nato, ang Dios ray mubalos. God will provide. Unsa man kalayo ang mga giasayan nato, ang Dios ra mo provide niya na. So inani ka ang aton ang atoang pagabagtason paingon sa ministry nga gisalig sa Ginoo nato. Salamat sa Ginoo sa iyang opportunity nga gihatag sa akoa nga maka-ministry bisan diri sa kabukiran. Salamat o God bless.